Yes, okay. Kisudan may ngadlaw kaniyong tanan. Ano yan? Sabi niyo malagats kang inan. Trafon Morales. Kumusta ka mo? Asap kita. Always say a prayer. Bueno, dito maglangan may gala. Ang suot ang pukor itong atagan o pagdagad pinada kinis usa ka babae nga mapatawag ng sagnan nga Philly. Kini akong banag, ikaintapanis ang lugar. Dili ni makumidyahan kay dali man kaayong masuko. Unya, isog kaayo og mo ay masuko. Kurugod ang mga istambay diris amo. Kay di man mahadok og sinukmagay. Musukol bisag dinunggapay pa. Basta kita lagi kontra, hagdon nag dinunggapay. Pero araw inyo kayong masabtan ang akong problema, ingon ini ang mga paghitabo. Tagay. Pidang kaya, oy. Gulumutan na ng baso, tagay. Baso ako, saan mo na siya dugay ka inuman niya, oy. Kaya ka inunong nag-aris pare bador, oh. So, lingaw mo ito istorya ni. Uy, klaro, ano istorya na ta? Ay, ikaw ba, ago ba? Balag malimta ni mo yung mga sawa, ay alam ng baso, sabot ka. Ida, oy. Suga, oy. Sultihon mo ka balik. Oo, kasabot ko, pre, bador. Limot lang ko, inom lang kami. Limugmog. Sorry ninyo ha, limugmog lang. Inom lang ko, pre, manakay. Abe na kong nilang di ko na mo 5 no, da? 5 no, pre, oy, noon something ha. Kita rin tulo na inom, ang di ka kainom, no? Ay, go kayo tagay sa bador, pre, na unsa pare ago, eh. Lingaw ba istorya? Lingaw ko istorya ko. Say, naman ini nyo ha. Dining dapita, ako'y hari. Why magbuang-buang rin ha? Kaya na, hayao dyan na ikaw ma. Lain na magmusuko ko. Kita hari din eh. Si ikaw yung hari-hari. Kami mga turi lang minimo ha. Ikaw mo leader, di ba pre? Kasi yun. Tinaw na pre. Rami sa imong luyo, pre. Kami imong luyo. Sultihan ta mo. Sa dito pagkos Manila, unom na gitumban ako dito ha. Ha? Makisip. Yoti cute pardo. Ang tawag nila na ako dito, O saan? Bador Tirador. Bador Tirador? Oh! Oh, Pre. ang siga nila dito, muamin ako. Naipabuang-buang lang ito, apete. Pre, wala tayo mainom, pre. May problema, palita. Wala na ba ko'y bahala na rin, pre. Tinoon ako sa pre. Wala may bala na rin na. Nga naman di, wala naman bala. Ako di, wala naman sa ko'y bala. Kidot. Saan mo na to ano ron? An bayang magiliw lang tayo. Bayang magiliw. Sa'y bayang magiliw. Banga abe ninyo eh. Banga kayo may itong diskarte na. Kasimple na yung problema ha. Usahan pre? Ingna kong na mo agi ha. Hingan lang na to. Di ka na mo hatag, pitik. Kingiga siya kayawa. Bakit punta mo? Kanang nagdungan eh. Ako nang hingian. Kana ba? Ako nang hingian ha. Di ka na mo hatag, pitik yun. Ako ko'y hari din eh. Ako'y hawag din eh. Kalits. Litsi di siya mo hatag. Pre. Pre. Doon lang, pre. Doon lang, pre. Tabon rin ba siyang naong pre? Tabon na eh. Tiyaw mo na. Hadlok na anda. Wapa ko maduol ha. Nanabo na. Hadlok pa na. Kurong na kita na ko. Awa. Pakit mo ha. Basta di mahatag. Pitik. Tanay. Kuyawa yun ang pribador. Presimyon eh. Kuyawa kayo sa. Presimyon. Pre. Halaggangis ko na din eh. Awa pre. Iyan nagisugat ang muhagi oh. Awa na. Hinit! Hoy! Naibaw ka ba? Kotob sa buagi din kinahanglang muhatag og pantulak na mo, ha? Kinahanglang muhatag kay og di ka napiti dyan. Usingan, Bador? Dahil pili, ikaw din eh. Makailan ako, ha? Oo, ikaw din eh. Nabon ko kasi nahong. Ang init ka ayo, oy. Ikaw untay mangumpra, pero milaag ka man. Kay di ay, nagsigay na kagla-la din, he. Narinig ko sakit ng kaldero na eh. Ang malumping ginilos imong ha? Pauli! Uli na ko na eh. Pre! Uli sa ko kanina, pre! Paglaban dito! Malabas ako, pre! Iso gid noon ning akong bana, pero hadlok ni nako. Nadukdukan gid ako sa kaldero, oy. Nalumpig og gamay ang kaldero. Ayaw ko kinaanas ako mga kumpare dahi. Ay, ako ko'y haring gagis din he. Kunya, mo lang akong bida. Nyaw sa man, angal ka? Man. Lagi ha, pagtarong ha. Ayaw kong iparehasan ng ubang mga tao nga mukurog lang dayon nimo. Kung isugas inyo Bador, di gina magsilbi nako bisag magkamatay pa ta.
O lagi, mas isog palagi ka kay nako, pero respetuhi sad ko. Ah, ha? Unsay respeto? Ikaw may respeto kas ubang mga tao, ikaw naa ka, ha? Ngayon hul nimo panghingi, hasta pa ko giapil pa ko nimo hingi, ha? Amang ko kibaw nga ikaw na ito. Hilam diha, wa ka hibaw. Paglaban na dito! Oo, lagi ay. Bida ay. Usa man buwagon ka ni. Usa? Magkigbuwag ka na ko? Dili ay. Ingon magang buwagod. Di ba buwagon ba pagbutang ang puti o gang di kolor? Oh, lagi tarong, ha? Buwag na nung pananaw ni Moron. Paglaban na dito! O lagi day. Kakidor ta ni. Bida. Di ko lang isog ay. Ayog yung... Unsa? Ah, Unsa? oy. Lagi tarong ni, ha? Wala ka ko, ha? Kinahanglang inigbalik na ako na humana na. O nagalungag na ka. Ako'y magdagsudan. Oday. Gege, arin ako. Turungan na diya, ha? Mas ka, lumiyagi glawa sa paasawa eh. Salig lang kayo ng bayhanag kay in love kayo ko niya. Kay ugdili pa, bida. Oh, pre! Unsa na, pre? Uy, yan. Silot, ha? Ang Silot? mga tabag ha, mga kidot. Nasuroy. Oh, saura pre, mao rin silot di barri ni mo. Stay, Usay sugan mo silot. sa. Usay, ako silutan ko. Ano matanong? Ah, porbida. Pre, Simeon! Awa, unsa na eh? Unsa na eh? Tawa. Oh, di ko to, di kander eh. Bita, pre. Di ko to, pre. Di sa ka ba to? Di sa ka ba to? Ikaw nga may haring gange sa ato. Hindi ano kang sama. Kung sama ka, masalagi ka. Paminaw mo. Naibaw ba mo? Nagkontra kayo na akong puho nga under? Ha? Eh. Wa, nas akong kabularyo, pre. Mulatam gani ko, bisag dili na ko kaila. Kana pa ka akong sawa. Yatililuan ko. Ah, yati kiyot sa di apel. Sa si Kapitan Francis Paris, may kapitan niya. Sa ato ba? Dili kander mo sawa? Dili, oy, under ko. Dinhi po mga be, ha? Una, kita mag-iunsan ako pag darok-darok kasawa na ko. Ah! Darok-darok mo sawa, pre, gibi? Darok-darok lang ko, ay, perteng luluhod. Pre, ano, ikaw lagi ng lambag, pre. Ha? Hindi magkaka-under. Luya. Oo. Luya kay kagnaw mo. O kita di man laba, under na di ta na. Bida sa nimo, pre. O ikaw, stoy, ikaw bitaw, ikaw may manluto inyo. Ay, kung inang under kas mo sawa. Di man ka ba muluto akong asawa, pre? Amaw sa na din, pre. Di mo ka mga manlaba asawa na ko. Ah, kita am lagi ko na ba to si Maria tong sukadlaw, be? Apprentice, pre. Apprentice. Ano ba, barko? Uy, di kakato na niya. Saan di man laba? Ah, porbida. Ano niya mo? Ay, ngibitar si Kapitan Francis Paris ba? Ha? Birthday man siyang anak. Kantuon ta. Yan nga. Birthday ng il-il. Il-il? Oh. Nasawa mo nang labam na siya, pre. Di ni siya makakuyog na to, pre. Basig, makulatahan lang na ni siyang mare. Siguro tahon. Ako kulatahon? Yaman sa noon. Oh, kuyo ka na mo, ha? Ayaw ko, uy. Ah, okay. Bador! Dong! Lutuan niya rin baboy, oh. Nagpahit kong 2 kilo. Bador! Kasam ning kanahan, eh. Ah, ito pati nga isluyo. O pati nga 5 humagpanglapa. Uy! Wa man din hing kanahan. Oh! Animal! Kipyaan man ni mga linabhan din, eh. Wa pa man ni mahuman og laba. Ay, pa'y sabon ay. Milaag yung kanahan ay. Karon ka lang. Magkamatay kita badura ka. Pitik yung kanahan ko ron. Inahak. Nauli na makaroon na ifili. Wa para ba ito na kumahuman akong laban na na? Sa ulo ka, ani. Pre! Unsa man ka? Wan mo, uy. Tutukan mo na mo pagkaon. Unsa man ka? Way gana, pre. Uy, ka na music, ha? Ah? Basig. Nagunaw na rin siya yung linaban dito. Pre, noon sa... Kay, nagpalit ito sa pangkuyog dahil. Pangkuyog ba inom? Inom talagang mayo. Babi kang pangkuyog. Mo gasto
May magtihik na, kwarta, lapok kwarta na. Usak basor batagay na. Sayad sa makina, sayad. Limit is the sky ra ba niya ha? Dari ito pa puliho Kapitan na Francis nito mga Palmes, luro bro. ra ba? Ako kunang kanang advisor. Kaon Oh, pre. kau na pre, sa mo kain. O lagi mo o lagi ko. Pwede oy. Wa sa sudan. Wa magimukhan ako kaong tanaw ko sudan. Ang nao magpili ako nakita sa plato. Tanaw ko si masal. Para ganahan ko kaon. Imbes kinasal baboy ako makita. Nga naghapa. Si Philly may ako nakita nga naghapa sa lamisa. Pagkakidor. Chiquita bonita. Girl, you make me crazy. Ya me tienes loco. Nombre, nom. Inom bitaw pare. Isog lang kayo. Mas isog yun ka pre. Wa ako kay kadlok ka din sa ato. Tanang mga standby din eh. Kurog na sa tanan nimo. Oh, siya. Ha? Ma'am. Eh, Ma'am. Ay, sus, isuga sa nagipalit ng pangkoy. Istati CD mo dahil ni. isog pre, pero lami. Sige. Tagay ka! Ay! Bida. Ako'y labtan pre. Eta yung katag. Along to the ocean. Oh, no. Ikaw, Goy, hari sa inyo. Karono. Naipabuang-buang ron. Kaila sila unsas bador terador. Saan pre? Bador. Ay, Terador, dukit. bador terador mo ko. Nga basig pundo ng guman mo. Pagsaman pre. Salida ta din sa ato. Ay, kaplaka. Di ako. Pundo inat. Diya sa gobre. In the chapel, in the moonlight. Anda kong tagana. Kung magkinaunsa, bisag gubat pang kalibutan, di ka na mubiyaan. Migogota! Mau! Diya, don't believe niyo, pre. Mau ako. Basta dunay mo binuang ninyo, ako'y palit. Patay. Usaman, patay lang gusto. Patayo na to. Hadlok. Da? Di maka mahubog, pre. Ubog, ako, yate O di laluan. ako deklarohon, be. Puwa naman ka, dali rin magkakamubog. Hubog sa'yo, hubog. Ako? Ay, puwa na kakao. Hubog, boy. Yate laluan ang mabog, no? Pre. Pwede mo yan. Ano, pre? Ano? Kanang lagaw sa mas ulpot na. Ha? Unsa? Ay, si ulpot pa daw na eh. Adi ba si Kuan mo na? Si Kuan mo na, eh. Tawa. Asa ba? Ang asawa mo na ni Paripador. Hayati na. Maripili mo na. Hayati. Isukar mo daw ko. Sukro ba kag laog, pre? Murag si Paripador ang tuyo, ani. Patay na ni. Sa oras na ano na. Hubog-hubog na ba ko? Ay, Kuan. Sugat na, pre. Aron mawa ang sapot ba? O niya, dili siya... Hindi niya masuko ba ni Paripador? Sugat na, pre. Lips to lipon ko ba kanis pili. Sige, pre. Sabrida. Ay, pre. Balag, pre. Yate, rasan no, nay. Wa sila kailan ako. Ako si Bador Terador. Ha? Gusto sila patay. Pite. Ilag mapupoy ang kalagot ni Paripili. Hubog na ba kinis Paripador? Kapot yun na rin, kapot. Isog dire. Ang animal nga ba doon? Ni arada edinhing kanahan, naglala na sad. Huwag yun mahadlok aning coronavirus ay. Karoon ka lang. Mare, kiss, Mare. Mare! Ay!
Ate, is... Pre. Asa na yun? Pre. Bisag Si. Ha? Na, si. Bisagin sa pre. Na, si. Basta na mo hilabot mo pre. Ako'y bahala. Ako'y palit. Ah! Akaray din, he, ha, Bador? Pare. Hilam, ha? Okay. Pre. Naunsa ka, pre? Isugma ka, kinsa nagsugma ni mo, ha? Kinsa, pre? Sulti, kinsa nagsugma ni mo? Ako, Bador, nga naman, reklamo ka. Giunsa man mo ni ako asawa, pre. Imo man kong giunay, pre. Traitor ni mo, pre. Hanggaw gigutok ni akong bana, eh. Imbes arin siya masuko na ako, ang iya naman hinong kaubang gikulata. Sila si Pare Simeon. Hanggaw king dako, ang resulta. Mikiha na hinon among kumpare. Wagin ako madag-am-am ra ba? Iyagi ko nung ikiha si Bador. Ug mo na akong problema ron. Unsa man og kamo ang pasultihon? Feli. Hello, ma'am! Good morning, Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Muro busy sa Ate Presela, oh. Daghan kay bisita sa Ate Presela. Muro daghan mga bisita niya yung mga pagumang... Hi, Ate Pres! Niya uli na si Charmaine, ang imong pagumangkon, wara. Wa pa. Nako bang mauna Wa imong pa. bisita karon. Wa pa muli. Nya sa tanan na to mga kaigsuuna na Ate Pres, nga namati na to karon. Good Oh, morning. mga adlaw. Mama Mary, Lord, huwag tanga na yung taon, yung katalagman, o Bitaw, kaning oy. trahedya Kaning- taon nga ni Abot Kining virus nga niya coronavirus sa taon, among Lord. nasod. Maluoy ka. Kuhain taon, Lord. Huwag tanga na taon ni Lord. Kay, Marag, bation may kahadlok, makurog ng among tiil. tinood Paita. na, why dili mahadlok ani Ate Pres, kay kadiyot Bitaw. ra kayong taon ani. Na di bang kita kay bawo di ta kakita. Ay, nadapita siya, no, di ba? Di gyud, wag Muling- kita, wag kita about. Oo. Mao ni gitawag nila invisible killer. Oo. Oh, Di ta mao kay na bawo asa dapita. Kay bawo taon. Munang, bantay lang kita, dayon, pray lang. Pray lang So, kita. gingon sila naragit sa bahay, musulinder na sila. Surrender na. Ha? Di lang kita magawas. Di kita magawas kay 21 days mamatay ra man ni siya. Pero di na, o pero di- di na sila manuktok. Dili manuktok. Lain ang manuktok nga mag-ingon sila nga i-quarantine ta sa atong mga bahay. Lain ang manuktok niya Bitaw. mangawat di ay mga kuan. Magbantay mo na kay dunay nagpahimos ra ba ana nga moingon sila nga taga DOH sila nga i-quarantine ang inyong kagalingon Nga das kuya balay. kag mangawat. Mangawat ati pres mauna. Bada kayo kumpiyansa gyud. Pariha atong Oh. akong amigo nga giilad ko nga taga Bicol kaluoy sa Dios Ha? naa na gyud taon sa prisuhan. Ha? Salamat kay nimo dong. Giilad ka? Giilad ko ati pres. Nga unsa man? Taga Bicol kuno siya. Ilisan ko niya akong meter kay Oh. dako mo kog beranan sa akong sa ilisan na bay, way problema na. Dayon? Ato na ilisan. So pilay bayad na bay. So, barator na, tawag-tawag pa din siya, kwinta-kwinta din siya. Oo. Ako ano ba 1,375 ko ha? Di ba? O, sige, tagati ka 1,500 oh. Pero siya, ayaw lang ko taga ikaron. Ugma na. Pagka-ugma, ni balik, gadali pa. Sabay, sige na ba, kay kuha na kay naamo mga kauban sa babaw, kay ubos mo Oo, mo ha. oo. Naguwat ako. Ay ba to imong kuhan ko? Dahil 1,500 punaro ko na inig ug matarong na nimo. Sus, sibat na yun. Pag sibat, pila na ka oras, mga tawag ko pagkahapon, kay ingon siya, baliko na ko hapon, bay ako itaon. Oo, nya. Tawag na ko hapon, di na makontak yung number. Tawag na ko bisa sunod adlaw, di na gyud Bayad makontak. ba ka? Di bayad ko 1,500. Ba ikadaan, wa pa mahuman, wa pa mabuhat inana. Wap, di, kay gingon mo siya ka, viral na to daan, bay. Pero kuha na ko meter. Di ay. Naunya to, ha? Nadakpan sa taga Guadalupe Police Station. Mao Ang to tawhana. giilad po nila, o. Mao to tawhana. O, ang gilad po niya. At tanang taong mga bahay diya sa hapit-hapit mga pobre sa nabayang Wala, kilaro oy. na kanang Wag ka kila- meter. Ano na kayo ba makakasiya to? Nakitaan man ako sa Diyos, kustos. Ay, O, amo ato tagali ko, pero wala lang ko, Ate Pres, kahit. Taga diin man to siyalan. Ambot, taga, wako kay ba, taga Unsa Mindanao may ko nung siya. Oh, di Ate ay ba? Pres, o. Bili ta Cebu? Dili taga Cebu. Dagang mo dos. Mao na nga kamo magbantay mo anong moingon nga taga DOH sila ha. Magbantay mo Oo. kay lisod kay. Og salamat kayo sa nag-maintain ug nagbalitan karon sa Paniyawan Herbal Capsule. Paniyawan Plus with mangosteen, Paniyawan Herbal Capsule with garlic para sa ato mga high blood
kolesterol, katong taas og sugar, munang ayaw gyud si piyata, inom gyud kada adlaw og panyawan herbal capsule. Ito sa di pa ka mamahaw, inom ka na daan og usa ka kapsula sa panyawan herbal capsule. Paniudto mao gyapon, inom ka daan og usa ka kapsula sa panyawan herbal capsule sa di pa ka maniudto. Sa panihapon mao gyapon, inom ka gyapon usa ka kapsula sa panyawan herbal capsule, una ka manihapon. Okay, sa tanan po nato mga kaigsuunan nga ayaw yun mo pailad ang nagsuroy-suroy ha. Kana yung doon ay tatak nga said marketing or said panyawan liniment oil may palitan ninyo kay lisod kay nang magpailad na sad mo. O nya daghan ra bang mangigilad ya magsuroy-suroy nya ilaha barato ra bisan tuod og mahal-mahal ng dili man sa kay na igo gyud nga bahal gyud kanang sakto-sakto ra sad sa mga ingredient nga gisagol di ate pres nga makamuha gyud sa atong panuhot pamaol panakit sa kalawasan kay epektibo man pud ang atong tambal mao nga inana ya presyon amo koy uban diha nga tag 75 duha 150 unya way epekto ang sample ra mo ay hang pero kanang ilang gipamaligya wa gyud na epekto mao na nga ang atong paliton kanang binuhat sa Said Pharma nga panyawan liniment oil nga dunay said marketing. Okay. Gadang mangingila derong gasa na gamstuan dapit sa konsolasyon dapit sa kabangahan. Di ba? Tuwaro sila nga to. Kadyo mo patunto diha. Nga may text diri. Nga. Panyawan nga Akadaling nasa mandag sa kyanan. Okay. Ay, wata magkasabot. Abi na kong agkatunangilad ni Alan. Panyawan may Presyo sila natin, migams. Pres. O, lagi. Oh. Kini mangingilad is panyawan katoy sigutan migams. Magdalagig sa kyanan, buy one take one. Wa masulti sa kinan. Oo. Magdalag sa kyanan. Oo. Uy, ayaw makalimot ha. Pag-maintain sa itong celebrity Kojic Beauty Soap. Labi na dihan ni Architect Ducabo o ni Ma'am Charelo. Ang manab sa Mr. Albert Kadua o ni Ma'am Chiki. Mr. James Hoflo, Ma'am Juan. Mr. Andy Andrade o ni Ma'am Gina. Papa Domingo Andrade o ni Mama Carmelita Andrade. Diyan sa Kanhulaw, Hagnabuhol. O man sa itong mga tikpaminaw, no? Kumusta naman din si Mrs. Linda Pimentel na sa Initaw Misamis? O masab si Mrs. Leonela Alsa o si Mrs. Belinda Amarga nga itong mga teachers diha. Kumusta ka mo? Imintin lang mga itong celebrity Kojic Beauty Soap. Atong Cinderland. Sa dili pa Sa dili pa. Ipahibaw sa mga tao nga kini mga dunay sakit nga cyst, cancer, diabetes, hypertension ug uban pang balatian nga atong naangkon karon kana tungod na sa toxin nga naa sa atong lawas. Kay kanang toxin mao na poisonous substance nga modaot sa function sa atong lawas. Busa kinahanglan nga ato gyud ang wagtangon kanang toxin nga sud sa atong lawas kay ug di na mo wagtang mao nang daghan tang mga baltian nga naangkon karon. Nya labi na bisag asa ta mangaon, manginom tag mga kontaminadong tubig ug unsa pa na diha, kinahanglan nga manginom jud tag G-Detox Plus Herbal Capsule kada adlaw jud na katulo sa usa ka adlaw sa di pa kamukaon ug moinom sagkag 8 ngadto sa 12 ka basong tubig. G-Detox Plus Herbal Capsule ang nabiruan nga mutangtang sa toxin sa atong kalawasan. Pinakakusog. Kaya ti Pres. Thank you kay sa tanan. O garon gulyat ang atong sender. Oy ay ba kalimot panyawan herbal capsule gyud. Ayaw gyud kalimti kada adlaw. O atong sender karon gulyat si Kitong si Kuan, si Bador. Bador, Oh, si si Bador. Bador. Bador, Oo. iyang problema. Ang problema niya katong Sige Sobra. ingon nga isog si Ate Pres. Dahil Siya niya. kuno haud sila ha. Unya karon kay iya mga barkada nagiinom sila. Karon sige ingon haud siya nya under day kayo. under sa asawa. Pero isog gyud siya tinuod Ate Pres. Hadlok lang gyud siya siyang asawa. Naa may inana good gulyat kanang iso kay ka maldito ka pero Hadlok sa asawa. ka sa asawa. Inom, Inana, na inana. Inana. Mao to nga nagiinom sila. Nya gingnan siya siyang amigo nga, pre, ang imo asawa pre nagdoon ri. Pero wa siya kabantay. Isog siya. Pag doon siyang amigo, gikulata man ang iyang amigo siyang asawa. Nga naman. Kay kuan kanang gikuyog man nga narade mo di rape sige mo inom. Yang amigo may gikulata. Oh, gikulata siyang asawa kay gilagot man gigidas Bador. Kay naglaba man taon to sa Bador. Unya, gagalgal niya. oh pagkaron sa ano pa sa Bador, kinsay gulatan ni mo pre. Kinsay gulatan ni mo. Ing may asawa, ako Bador siya.
Nganong giimom kung giunay, pre, imo man giunay akong asawa, unsa gibiduangan ko nimo ha? Mangunay mga barkada, di ko latak Bador yung barkada. Giunay ko nung iyang asawa Wala, sa iyang barkada. Gikihas Bador. Pagkihas Simeon, looy kayo. Gikiha taong Bador. Mao na nga hatod karon nagkinihay pa sila Ate Pres. Wa pa Bisag gyud man. bisag giunsa sa iyang asawa. Am. Dili na gyud makuan. Di ay unya. Sa ato pa, Ang atong ba? Nangihipan. ito pa sa CR, si Bambina kay emergency kuno kaayo. Sa ato pa, Gulyat, ang kaning iyang problema ron, mauna nga, gikiha, Gikiha nga unta kanang ngayo kanang sabot-saboton na siguro Ate Pres mo na. Di naman naman badang sabot-sabot kay kulata si hindi Bador si Simeon sa una na. Nga sige ng isog siya. Mao na nga ikaw sa day ayaw lang sa nag-andiray mo sa ang imong bana oy sa unsa. dili mo Pati pataka lang pantay po. lang yun mo. Pataka lang po siya o kuan. Ang usa taon niya sa barkada taon si Ado taon o si Agon ni Dool agit ang paros dito malita ni ba na. No, kuan gyud kayo, dili usa di sana sa mayo iyang binuhatan. Nga pataka lang siya, okay ra siyang bana, pero kanang iyang mga barkada siyang bana niya iyang kuan nun. Dili kun palitan galgalon, dili man na imo ipakasadon ang amigo. Nara gyud sa tao kun magpagalgal siya. Kuan sad kanang musalga ko Ate Oo. Pres kanang kanibang kinaiya sa siyang asawa may pagkuwang sa siya gamay. May diferensya sa gamay ang asawa. Oo. Oo. Kay kung ari ka diri sa Book of Ephesians chapter 5 verse 21. Okay? Tungod kang Kristo pag tinahuray kamo. Mga asawa tahura ug sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kuwaan, kining ang iyang asawa man sad God, hinuon kay ang mga bana, di mo ginakalakayan sa Ate Pres nga, labi na o ka ng, nga nga inom-inom bitaw, usahay ang imong bana masangit dito, unya ka ng, muna mo apas ang asawa, hangtong magkarambula dito, mahagis dito, magubot na dito, muna maingon ang bana nga, wak kay respeto, hagis ka dito ako mga barkada, may akong gipakawawan, yun ana bitaw, Di sad maayo. Di sad maayo. unya, ang sa laing bahin, doon nag-iapan pong asawa kay, tiyaw mo na, ang bana mo yung palabon, kaya di ko na kumamanlaba ang asawa. Dili sad Trabaho maayo. mo na sa asawa. Asawa, mo nagtrabaho. Ang asawa, naakas panimay, ikay nagkikutar, ikay nag-ano pagkaon, sinina, mga biste, imong atimanon. Oo. Manglimpyo. Kaya ang bana mo na, mangitag trabaho para makakwarta. Usa sa ako na obserbahan, siguro lang sa istorya sa mga bana, usa sa ilaha nga kanang murag mulighot sila adto sa mga barkada na mainom og panagsa tungod kay pula ano say sila labi nag-iyang Kay asawa samok, paningka. way kalinaw. Murag dili bisad maayo Ate Pres no nga kadang ikay tiglaba murag dili. Dili, way angay. Oy angay bitaw. Way angay good. Ang laki nga mo, tiglabas sa mga business sa imong May tagay trabaho yung pamilya. asawa, way trabaho. Oo. Okay na kung ikaw na Ikay nagtrabaho ang imong bana rasbay. okay na. Bati gani kay paminahon kung ang bana mo imahabilin, ang asawa mo mangitag trabaho. Tinuod gyud. Sa 1960s, damay sa amo nga ang bana when nagtiman sa iyang duha ka bata, mga hayupan, kay ang asawa narbahos Manila. Abi ni mo unsay istorya sa mga asawa mga salingan. Mutamihid sila. Tinuod na. Ingon nga, uy, pulain. Ang asawa mo nilakaw. Ang bana mo inahabilin sa bay. Pero, Bali. pero kanang ingon bito ni mo Ate Pres nga, Ang bana rasbay. Okay na. Bati gani kay paminahon kung ang bana mo imahabilin, ang asawa mo mangitag trabaho. Tinuod gyud. sa 1960s, damay sa amo nga ang bana when nagtiman sa iyang duha ka bata, mga hayupan, kay ang asawa narbahos Manila. Abi ni mo unsay istorya sa mga asawa mga salingan. Mutamihid sila. Tinuod na. Ingon nga, uy, pulain. Ang asawa mo nilakaw. Ang bana mo inahabilin sa bay. Pero, Bali. pero kanang ingon bito ni mo Ate Di ay. mo yang kinaiya. Asa mo? Mo yung nag-abot, pero ikaw man, paniod to. Lang sa kusina, paniod to. Bitaw, dili maayo. Hapon, nga ano, no? Ang gani, doon na kay gamay nga pagkuwang sa dinday. Doon na kay pagkuwang, watak hibaw, nga imong bana, mugahin og uros kuyog sa mga barkada, aron tig-alay sa malingaw, kay kanunay mo po ni mo suguon. Dili sad, ang tagan sa nimo lingaw-lingaw yung mga bana. Kung mo ay nangita,
Kinahanglan, pero dili sad pirmiho na lang at tibok adlaw to akar ka inom. Di masan maayo. Pero kining Kinahanglan sad mo tabang Pero sad. kining pagpanlaba, no? Ako, kanunay man ko maglaba sa akong hinubuan nga sinina. Sa lahat ng istorya, kapoy kayo naman laba, oy. Kapoy, oy. Sakit kayo mong hawak, labi nagpiangon. Kapoy tinuod ang maglaba. Sakit pa imong kamot. May lagka ng press ng mga peranyo at press nga doon na may mga washing machine. Bisan pa ba? Oo. Di man maayo nga tanan imo ikuan isa washing kana imong ilalakaw. Lain og kuan. Lain man. Linaban ang washing. Nya maguba sa imong panaton kumplaitan humok, delikado ang imong sinina. Nagyoy kuso-kuso na ti Presno. Nindot gyud. Sa lagto di istorya, no, para pagdiretso sa istorya, kasi tingnan itong Cinderland. Si Bador. Bador. Oh, paglagto pag istorya Bador, ang asawa mo ko'y Cinder. Ang asawa mo ko'y Cinder. Saan Cinder lagi? Lagto di istorya kanang Inday, kanang naang doon na po kay gamay. Pili din Cinder. Lagto sa pag kanimo Ma'am Fili, doon na po kay gamay nga pagkuwang. Tanawa ni karon tungod tingali kay katong pag-abot nimo para mawaling tingali ang kasuko nimo o unsa ba ang iyang ibuhat ang iyang mga barkada mo yang gikulata hangtod nagkinihaay na doon na gamay po kang pagkuwang paggiya sa imong bana kay kitang mga asawa iwag sa panimalay. Pero problema kung wa na bombi, wa na kuan ba battery. Wala yung gas. Di na musiga. Naubi mo ba? Joke only. Okay, thank you. Salamat Salamat. po na natin itong tuluman noon. Kuna ko ang Pasul Tihon.